Overseas Filipino worker OFW nga taga Mandaue City baguhay lang miabot gikan sa China. Gipangataan og facilities aron ma-home quarantine samtang dugang emergency purchase sa mga supply kontra COVID-19 ang gisugyot. Ano ang report ni Nico Sirido? May 5 ka mga persons under monitoring karon sa Mandaue City Health Office. Gikan sila sa mga lugar nga dunay mga kaso sa COVID-19 ug naka-home quarantine. Gibutyag sa City Health Officer kaganihang buntag lang may laing OFW usa ka domestic helper gikan sa China ang naabot agi sa Hong Kong ug Manila. Nakig-coordinate pa sila sa pasilidad niini alang sa home quarantine. Muna rin among problema kay ang iyang CR common man dili biya in town kanang kuan milyonarya ana di ang iyang CR kuan ra sa tanan amo na amo ting i-refer unsay mahimo. Samtang mo rekomendar si tirado sa City Hall mupalit og dugang mga kagamitan. Naglakip ini ang mga personal protective equipment, mask ug mga disinfectants. Emergency purchase ang himuon sa dakbayan. Kibaw ka one use ra ng PPE. Nya kada kung kuwang pila ra gigipanghatag. Ya ang alcohol, ang mask, one use ra sa nang mask. Samtang ang Mandaue City DepEd Division mibutyag padayon ang mga kalihukan sa klase sa eskwelahan. Karong simanaha ang exam week sa mga graduating students, samtang sunod simana ang final exams sa mga non-graduating. Girespeto sab sa DepEd ang plano sa ubang private schools nga mo-adjust sa ilang school calendar gumikan sa hulga sa COVID-19. Private schools, they have administrative independence man. So they can decide to shorten their classes. So as long as makomply lang yun nila ang number of days. Uba ni June Solon, Nico Sireno, Balitang Bisdak.